Hmm. Naninguha ko mga katil. Ako'y makadaog please. For today's video mga katil. So akong ipakita ninyo mga katil kung angay bagid tabanganan nga mo ang balay mga katilo. Na po may gito ko dito wala pa ginahuman kay gumikan pod sa budget. May standby. So ano ang balay nagkayamukat. Kayamukat intan. So kay nakita mo ko mga katilang ang post ni Bon Ordonia nga kung kinsa ang subscribe sa iya, kung kinsa ang maka dagko og views unta inyo kung tabangan nga mabaryal ni ako ang video karon kay haron makadaog ko sa iyang giingon na 1 million pesos no. Tabangi ko ninyo mga katiil nga i-subscribe din niyo si Don Ordonia sa iyang YouTube channel no, kay kuan ang iyang gusto siya nga maabot siya og 10 million subscriber sa iyang YouTube para sa iyang birthday no. Unta inyo kong matabangan kay gusto ko nga makadaog sa iyang 1 million nga gi ingon nga kinsa tong makadaog, kinsa tong dakog views mao daw makadaog. So tabangi ko niyo mga katiil kay dako ako ang plano mga katiil pag ako'y makadaog sa 1 million nga iyang ihatag nako kung ako'y makadaog dako kay nagkatabang mga katiil makapatukod nako ana ag balay nako mga katiil tapos makapalit na pug ko sa ako ang mga maintenance ako ang sakit mga katiil kay tanawa ninyo ako ang kahimtang mga katiil nasayod gyud mo nga hinani ato ang kahimtang kay nang maninguha jud ko mga katiil nga makadaog jud ko ani sa iyang giingon no. Ang inyo lang buhaton mga katiil i-subscribe lang ninyo si Don Ordonia, i-subscribe ninyo mga katiil. Tabangi ko please, tabangi ko niyo mga katiil nga ma-viral ni ako ang video. Tabangi ko ninyo please lang kayo aron makatabang sa mo ang pamilya o sa ko ang kahimtang. Salamat kayo mga katil. Mo na ako ang kalagayan karon mga katil. Tabangi ko ninyo mga katil nga ako'y makadaog anang ilaha ang gikuan ni itagana ni Bon Ordonia mga katil nga makadaog ta mga katil. Tabangi ko nga mabaryal ni ato ang video karon kay para ako'y makakuha sa iyang 1 million no. Ang inyo lang buhaton mga katil i-subscribe niyo siya dito sa iyang YouTube channel Bon Ordonia ang iyang pangalan sa iyang YouTube channel mga katil no. Gusto ko mga katil gusto ko nga ako'y pakadaog mga katil nga dako na kay nagkatabang sa akong pamilya mga katil o sa ko ang kahimtang nga naani akong kahimtang naninguha ko mga katil nga ako'y makadaog please. Tabangi ko ninyo nga i-subscribe nimo si Sir Don Ordonia para na inyong buhaton. Then please paki-share pod ani mga katil ani nga video para daghan nga mo subscribe ni Sir Don Ordonia. Nabangi ko ninyo kay aron ako'y makadaog sa iyang 1 million nga ihatag nako. Kung na lang gi-declare nga ako'y makakuha na. Tabangi ko ninyo nga ako'y makakuha na kay para makapakuan ko sa kuang sa kuang tiil mga katil please ang inyong buhaton lang mga katil i-subscribe lang ninyo si Sir Bon
Ordonia. Maro na yung buhaton. Sige, salamat kayo. Paki-share sa video. God bless.